Giklaro ni kanhi Pangulong Rodrigo Duterte nga wala kini kalabutan sa destabilization plot batok sa Administrasyong Marcos. Duna sab kini pahayag sa pagsuspende sa Sunshine Media Network International o SMNI. Ani ang report. Miatubang sa Davao Media si kanhi Pangulong Rodrigo Duterte Sabado sa gabi sa usa ka hotel sa Davao City. Aduna kini gustong klaruhon sa mga isyu sa nasod kung asa nalambigit ang iyang pangalan. Usa na niini ang nagkatag kuno nga destabilization plot sa pasangil nga nahitabo sa Davao City ang panagtapok sa mga retired general. Sino namang gagong pulis o pati military na makipag-meeting sa akin to disturb? You must be crazy. Who do you think is nag-leak ng mga ganyan ng mga balita? What do I think? It's all their insecurity maybe. Wala kuno'y rason ang kanhi Pangulo aron magpasiugda og kagubot aron palagputon ang Administrasyong Marcos. Wala kuno siya'y problema kang Pangulong Bongbong Marcos Jr. It's all in the mind. Why would I bother to tinker with these things at this... bakit ko hindi ginawa yan when I was at the height of my... naging presidente na ako? Well, for what purpose? I'm comfortable with Marcos. Why should I replace him? And who am I to replace him at this time of my life? Hindi ko ginawa at the height of my power. It's either they're bullshitting around or just plain insecurity. Alang kang Duterte, wala na kuno siya'y pangayuon pa. Nakabot na kuno niya ang iyang pangandoy sa kinabuhi alang sa iyang kaugalingon, pamilya ug sa nasod. Ug samot nga wala siya'y nakit-ang dili sakto sa direksyon nga tumong sa kasamtangang administrasyon. Well, in a sense nga wala mang pugoy nakit-ang major errors ba. O appeal ng corruption, wala man. Apparently, si Marcos is treading on a straight path. Ang gikabalak-an og maayo sa kanhi Pangulo ang ginasagubang sa iyang amigo nga si Pastor Apollo C. Kibuloy sa suspensyon sa istasyon niining Sunshine Media Network Incorporated o SMNI. Wala daw klarong reklamo nga nalapas ang istasyon sa guidelines sa National Telecommunications Commission o NTC. Wala akong nakitang procedure na tama na sinunod. Tungod niini, buot mapaabot ni Duterte kang Pangulong Bongbong Marcos Jr. ang iyang mensahe pinaagi niini. Kasi nadali yung aking gikan sa masa. Isali ko na lang yung akin because yun ang importante sa akin yung I do not want to confront the President, but rather I'd like to talk to him indirectly kung bakit ganon. Sa ubang isyu karon sa nasod, ilabi na sa panukala ni Senate Minority Leader Senator Coco Pimentel Jr. nga isuspinde sa hingpit ang implementasyon sa POV Modernization Program, wala kauyon ang kanhi Pangulo niini. Kapintulo ka dekanan na kuno nga natanggong ang maong programa. That modernization thing has been in the books for almost 3 decades. Tanungin ko siya, when would be the most opportune time to do it? 50 years from now? 100 years from now? Kung niadtong 2016, campaign slogan sa Pangulo ang pag-usab sa konstitusyon sa nasod sa federal form of government, sa karon dili na uyon ang kanhi Pangulo sa planong charter change sa Kongreso. Itong plan chacha. Proposal maybe this year or proposal and a chacha together after hindi ako sangayon. We have a good constitution. Samot nga wala kauyon si Duterte sa panukala nga ibalik ang peace talk sa negotiating table tali sa nasyonal nga kagamhanan ug National Democratic Front of the Philippines. Dili kuno matidud-anon ang maong grupo sa peace talks.
so many administrations ago. Panahon pa nila Lapu-Lapu yun ang umpisahan eh. Ang advice ko sa government, just go ahead and totally crush the insurgency problem. Samtang kamatikdan ang daw pagluya sa lawas sa kanhi Pangulo. Gihingusgan niini nga retired na siya sa politika. Dili na sabkuno kaya sa iyang lawas. Gihatag na lang daw niya iyang panahon sa pagbasa ug pagsimba matag Domingo. Papalit-palit yung iba. Minsan na mayroong Philstar. Star? Philippine Star. on Sundays I go to mass three times. One in the morning, noontime mass, and in the evening. I am a very holy man. Kauban si Bebot Kahe sa kamera, ako si Sara Hilomen Velasco para sa One Mindanao.